hostisya ang ipangayo sa pamilya ni Police Master Sergeant Junard Dacinco. Ang pulis gibanhigan patay sa Dakbayan Toledo kagahapon nadlaw. Si Chona Carrion sa exclusive report. Sumpo gining Sakit alang kang Domingo 5 uyuan ni Police Master Sergeant 5 ang nahitabong pagpatay sa iyang pag-umangkon. Si Domingo nga naa sa panimay sa iyang pag-umangkon nga naghuwat sa haya ni ini kaganihang buntag. Gibanhigan patay si 5 samtang luwan sa motorsiklo sa highway sa Barangay Media 11 Toledo City samtang maghatod sa iyang asawa padung unta sa usa ka mall diin kini magtrabaho. Apan duha ka mga mamumuno nga nagmotorsiklo ang misabay og dayong pusil kang 5 makaupat kahigayon. Matod sa uyuan nga nakita gyud niya ang kasinsero sa iyang pag-umangkong pulis sa iyang trabaho, ilabi na sa kampanya batok ginadiling drogas. Gani ang maong pulis nahauli sa Dakbayan kay mitambong kini og hearing sukad pa sa miaging adlaw. Kaghapon mutambong na usab unta kini og hearing human og hatod sa iyang asawa. nagpatay og sibilyan lang. Kaya makainguntan nga nisugo o ang nagpatay pulis munay ka kuan ba nga maglaban na yung tata kay pulos ta pulis maglaban na yung tasa sa grupo pero nga nung mga ang akong pagmangko po titang paringuha nga masumpo ang druga sige siyang katubag og kaso duha ka adlaw hearing sa Toledo god atong sa adlaw hearing sa Toledo gahapon pod hearing unta sa druga gyapon nga yan nga kuan kay siya may frontliner silang grupo nga kuan kanang tigatod sa sumon na siya may kuan gi matubang dunay kaso. Gihulagway ni Domingo nga buutan og ligdong ang iyang pag-umangkon. Nanawagan siya og hustisya sa kamatayon sa pulis. Nga itagustisya sa kamatayon kay ang tao gud kun abusado makaingon ta ni risi pero ako mismo sa kong pagmangkon ultimo ganing kanang ate ning mga tao diha maingon ganin ayuhan tao ning muang kuan oy kanang pagmangkon. Gisuwayan na mo pagkuha og pamahayag ang asawa sa biktima. Apan nagdumili kini, gumikan kay adunay instruction gikan sa kapulisan nga dili lang una siya magpa-interview. Apan matod niya nga mibisita na sa ilang panimay si Senior Inspector Alejandro Batubalonos, ang hepe sa Provincial Drug Enforcement Unit kon PDEU, kundiin sakop si 5. Si 5 may usa sa mga instrumento sa pagka-neutralize sa suspected drug lord nga si Girly Luwagi nga nakaengkwentro og napatay sa mga sakop sa Provincial Drug Enforcement Unit sa Cebu Provincial Police Office. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carrion, Balitang Bisda.